ang Ginoo kinabuhi. Ang Ginoo naghatag og kinabuhi. Maayong adlaw sa tanan, Padre Destacamento o Renato Destacamento for long, no? Gikan sa Sacred Heart Parish sa Tangkong. Aniya na usab kita karon sa laing adlaw sa pagpamalandong ilabi na sa Ebanghelyo ni San Juan. Diin gikutlo nato ang kapitulo 11 bersikulo 45 hangtod sa 56. Mga igsuon, usa sa mga nindot kay nga milagro nga nahitabo labi na sa pulong mao ang pagpamati nato nga diin gibanhaw si Lazaro. Og dining adlaw mao ni ang gipahinumdom kanato sa atong Ginoo. Unya sa pagtan-aw nato sa mga milagro, kung atong mabantayan sa atong kinabuhi, dunay mga panahon nga makapahatod ni nato sa pagtuo. Apan di sad nato malikayan nga ang uban motuo, apan ang uban mawa sa ilang pagtuo kay nganuman dili sila motuo og milagro. Mao baya kini ang nahitabo sa tong ebanghelyo karon nga ang uban nga nakakita do na sila'y pagtuo, apan kung ilag yung gipwa nila mapalabngi nya wa sila makasabot sa gihimo nga milagro, mao nang ang uban lahi ang ilang laraw, imbis nga motuo sa ilang nakita nga milagro, ang ilahang pagtan-aw mao nga nahimong threat ang atong Ginoo. Nganuman, because the miracle of life that Jesus brings also threatens the structures people are comfortable with. Kanang giingon nato ba nga usahay sa atong mga comfort zone dili ta makagawas. Kana bitong pamulong sa mga karaan na anad naman ko pader, no? Mo nang kung dunay mga kabag-uhan nga makahatag og milagro sa atong kinabuhi, dili ta ganahan kay nganuman I am comfortable with this, no? Naana sa akong comfort zone. Mo nang ato magong concern dili sa kamatuoran kundi ang atong concern una kanang pag-control, at the same time sa gahom unya sa katapusan security nato. Mo nang kung dunay maka-threaten nato unsa may atong bation, mura kag malain. Mo nang imbis nga ang tao nga imuhang i-lift up siya, imo siyang birahon sa ubos kay nganuman nahimo siyang threat matag usa ka nato. Mga igsuon, hinumduman nato ang Ginoo kinabuhi. Ang Ginoo naghatag og kinabuhi. Dili unta siya mahimong threat kanimo. Pamalandong ina og pinaagi niini sa gipahinumdom ni San Juan, itang tanan nga aniya karon dinhi mupadayon sa atong kinabuhi, inubanan gyud ang pagsangpit sa Ginoo. Kay siya man ang kinabuhi. Amen.